So na siya yung mga nagpakapaka dahil sa may kuan dia, sa may ganap. Mga mo hugasan diha panis. Siguro dito pa Miss Bola ni. Ayos ka, kalimpyo ng lababo wala mo dre. Pero minang may hugasan do. Tampak na yung hugasan di mo. Hugasan di naman mo gagawin na yung cellphone. Kinsa man si cellphone? Kasang kamot. Ako. Kinsa pa, naiwa mo tingog. Kinsa si cellphone dia be? Tasang kamot be, aram magkaalaman na. Ako na lang mo tingog. Kuyawo. Black lady, good morning. Normal ka. Good morning, black lady. Baka-paka mo no sa iyo ang lolits bay. Jaden Burst. Wala gid sa mundo kay mata kahit na. Pitikan na po to. Mingon pag sumroy. Mira ra sayo pa kinatulog ko ta. Ayaw jud ka. Ayaw jud kuan kay na. Ang kameraman na ba pero may nangandam. Pinangugas ka. Ito kanisa jud kag matag nangugas ka. Wala. Delikado. No. Halaka, kuha nang dako. Ay, nako, anak ng kamote. Bakod gamay. Bakul ba bitaw, ni kahot ng supikan ani mo. Sa pagdaga ni mama galing mga plato. Be, delikado na be. Naguli ni mama. Bus kag na guys, muli na guys mama guys. At hindi naman ninyo ang paguli ni mama. Hapit na. Huli guys. Mentag mo, pasak yung barko kayo para mati-vaccine. Hapit na muli si mama guys, siguro mga next month. Mentag maka lusot lagi Muli kay. kasi dyan. Hindi Nanami mama Dani guys. Hindi magpa-vaccine guys. Kay nagsakit. Nanami mama. Mahimo naming upat. Pinakadyo ngaw. Nanay mama tigkasama guys. Sama mo, dugay nang mataon sa nang ras. Nga naman dyan ang mama. Bisag yaw-yawan ng atrang mama. Katagya po ng mahalin. Mura ra pa to sige, bungis-ngis kayo. Kaya huwag yaw-yawan ng imo ang mama. Di mo matarong ni ate. Mura tong kuan, giyan bungis-ngis kayo. Sila ngisi. Pero huwag mong katawa tos mama guys. Matakdan mo. Ay, mura po tong dyan mo katawa. Habi hugasan. Lotik pa may gatista. Ala, kayo man hugas si gabi eh. Grabe mo. Ano gina mga vlogger, busy mga vlogger guys. Oh, pa. Kanya para po na sa kanya mag-edit. Munang maghugas. Ikaw na yung taga-video ha. Ikaw na yung taga-video. Sila may kinalan magkasinabot sa talente kay ang video kaper. Subiri hirap. Siguro pero. Video ka. Mga joke talente. Pila talente ma'am. Depende sa mo. Kailangan magkaintindihan sa talente ma'am kay taas ng gasolina ron ma'am. Taas ng bilihin. Mga joke talente. Why dog? Ay, si libre ma'am. Libre na lang. Mga joke talente. Anak ka diya so pamato. Ay, libre ra ma'am oy. Libre ra ma'am. Way bayad. Way bayad. O why dog? Ato lang ko sa medog kay logi. Unsa mo nakalugi na na? Logo si Dodong. Lugi kay. Secret. Logi kay na. Hindi makabisbi. Tanom. Logi day logi. Dabis nanay tighugas. Oh, di ba? Aba. Galingan pa. Sige kuskus. Kay nanghitom naglubot. Mo naging antigo nang gutebe.
Nanay say kuan ba? Mga tagitip ginagmay. Murag ikaw good na antigo na tagitip po nagamay. Ano? Hindi rin siya man kung edad-edara na. Gusto niya bata pa. Ayaw. Mo na yung gusto nga. Forever young. Yo, forever young. Kanta yun Forever young. Forever young. Gusto ko forever young. Kaya, Tingog na ang ano, aliwaras. forever young. Kaya, pakatawar ako ninyo kada adlaw. Mura na yung tambaw sa forever young. Delikado nang hugas karon. Dai delikado nang hugas karon sayo dai. Oy bayad. Sa bayad na dai. Sa una pariban karon sa maro pedicure sana pedicure og pangalan na kay. Magpa-pedicure og pedicure ba tawag na? Ha? Pedicure og manicure asa to? Ano? Takal makadang jaw-jaw kay. Jaw-jaw. Delikado rin ba siya guys, basta manghugas ini siya daghan, alam na. O tanaw to nagpariban o, manghugas at sayo, karon delikado da, murag sayo nanghugas da. Hindi siya kayo na. Tinaray. 36 na rin ka rin. Yung katuka sa una. 31. 39. Siyempre, ning bata. Katra. Siyempre, ning bata man. Ay, 39, 29. Karon 36. Sa magitinood. Murag. Kuanda. Kamusta kadali pa mag-inisarap? Kamera namin ko, okay naman. Mahirap mag-inusara ba kay inigting ka uno, yung sando. Oy, pangana mo mga limbarok. Iniwang na kita pa. Ha? Iniwang ka. Ay, iniwang. Iniwang ito. Di miniwang na ang kinaon itlog, bulad, tuna, pansit. Ano na magluto? Magluto ko, di sayang lang god, di maurot. Ano sayang man? Bitra ko kuan. Nga order, kundi tuna. Di mag sunny side up na itlog. Oh. Di ba? Nana kaya kinahanglan magtipid gay kay ag gasolina day 85. Yan saan mo lang mamasahiro ka? Saan na ang kliti? Mag-inumin ko mo kliti? Ikaw, malabit ka kada gasolina mo lang 85. Kundi mukha na lang kabaw. Kundi kabayo na na di sa. Ngayon, ganyan sa Rihanna, pag uli na mo, sakay na lang may kuluming kabaw. Ngayon, di ka sa Rihanna. Kabaw. Sakay na lang kuluming kabaw. Oh, ting. Oh, pinagisi pa ko sa bilhan. Sa iyang hita. Mura pa kunog si. Mura pa kunog si kuan. Si Raymond to eh. Hollywood. Hollywood actress. Hollywood actress. Grabe, hindi mo idula na. Pati ang mga tayo, mga Ay, idol ko no. Kada adlaw na magluban. Agang nga tayo kada adlaw, isa ka dyan may pantalan. Grabe, dyan na dyan idula. Idol ko no. Grabe, dyan gumagaros. Dede gugmang garos-aros. Unsa man gugma? Para sa mga gugma. Ako, no? Nakasure ka. Nang gugma kay sa baha. Nakasure ka. Sure ka kayo. Pila ka percent? 100%. 100 na pero sa panabot ko 100%. Kaya ba ako, grabe dyan yung gugma na. Gugma ko nung eres. Gugmang eres. Ano ba to? Ano ba ito kanta na? Gugma. Sa pamuhay na pa yung natulog. Uy, maling oras mo. Butag sa dyan, umantay na sa sanina. Pag vlog ko nung di magsaba, kinalan di mo tingog ka? Butag sa dyan, umantay na Oh, tanaw mo kinalan di mo tingog. Butag sa dyan, umantay na sa sanina. Black lady ko nung. Black lady. Lady. Tiriring. Ay, medyo ko paano pa.
Para sisig ka imantadyo na. Si Black Lady. Tidiring. Sa'yo kay ng hugas o plato. Kay siguro magpa-pedicure ka na karon. Siguro ikaw rin pa na nga. Imantadyo sa asawa. Ba, ang linis ah. Pwede na mag-asawa ulit. Kung mag-asawa ko otro, okay na mo. Ha? Muslim di ka? Hindi man, pero natural naman na. Ah, ayos ah. Natural di ha. Sige, sige. Pantay mga itok mo ha. Nga na, nangingaban nga na isa duhay Oh, asawa. hala. Pero kung mag-asawa ko otro, Hala, hala. Gusto mag-asawa ko na. man ang manangit. Mag-asawa ko na itong ito. Tayo? Tayo? man ang manangit. Tay. Adios na, kapag asawa ko. Otro, okay na ba mo? Ano comment tayo? Kasama ko sa kusab tay. Nga nga tumakan ka tayo mo tipas nga, nahimo mo kumanangin. Unsay pangutanan? Ikaw na rin Unsay nga, pwede na ako mag-asawa ko to. unsay question? Question, please. Okay na bang mag-asawa ko to? Duha mo. Mag-asawa ko tro? Duha mo. It's depend to you. Depende yun si mong mata. Kung resulta sa wapay pamahaw, ayaw din mo panundog ni Jijen Burst na vlogger. Jet! Siya, nanay mo kas pinana. Anong kinahiriwan mo? Ano sa lihok? Pinana ra ba? Hinayon yung paglihok. Isa. Awan, talupit ha. Oh, pil na pila. Cream silk. Sus ni mo inday. Kita laman dyan kasi napil ko pa dyan sa una, sa mga kain lap. Kwanta to? Sa mga kain lap dyan. News, mong gusto sa kanang basketball, tigdalag banner. Amot din na yung mga mangga-urus-urus. Gugma ko ng garis-iris. Balago ni mo. Manggiatay. Gugmang iris-iris. Ang iyong gugma dong, iris-iris. Nakailimpiyo naman, ang sabi mo may istorya. Awa, mo lagi na akong gingon lagi. Delikado ba sa sayo na siya manghugas? Magpakuha na siya. Sa manday, pedicure, manicure, o kuan, massage. Usa mang klaseng massage, hard o soft? Limpyo na ha. Ba, Oh. lintik talaga oh. Alas 5 buntag, limpyo naglababo. Dapat na ng oras na tumpak ko. Pag pedicure na, medicure, pamassage, inig na kay sahod. Ito i-focus ko. Tanaw to. Kuya po nang gawin mo. Alabawal ba dyan namang focus? Bawal day. Oo. Bawal na mo focus. Tanawa? Mo na og magkameraman ka di dyan na ni mo i-focus sa Awa. Sa'yo kay siya day ng hugas, pero ang kanon na pa. May daghang bahaw. Oh, Oh my God! Tinda na. Very mini rice. Dali ang katawa. Umis-mis. Ay, maming ko yun, na magapilapil lang pag pangugas. Ha? Pilapil lang pag pangugas. Tingnan na si Mingkoy. Mo karong buntag. Tingnan na si Mingkoy. Aliwar sa mga tawanan. Limbarok na tulog pa ta. O, diara ka. Ato kang kuya ka, tabangis ko yung module kay gampo pa kung isang module. Mo lagi na lagi. Nalagi na lagi. Ginan lagi na unahon ang pag-aaral bago nang sigig kuan, pansik. Ang talagang unahin talaga ang pag-uulag-ulag talaga kasi minsan lang yan sa buhay. Ang module ay kaisa ka lang kapag pagagalitan ng iyong maestra pero ang pag-ulag Anong maestra? Ha? Sinong maestra? Mao, mong O kang nahirapan na sa kalisod ah. mong bana diri ma. Anong nangyari? Ma, Oh, mong bana diri naka ano sa naman eh. nalipay na kasi siya kinakalugar man. Chili pie. Nalipay na kinakalugar man. Siyempre, wala doon may kato ni Ian, wala. Siyempre, kauya po ginagmay. Ginagmay lang ko na kinagkuha kayo. So, ma, nagunsa na sila dito nga ang taas perting guba man nagsaw kayong imong baklayan magkagiot na. Tumbling naman mong god. Tumbling day. Balitok.
Tumingan kay tumbling balitok. Layo mo ng tumbling, layo mo po ng balitok. Huwag nga niyo pa. Lamos tok no siya. Kasaday ka? Siyempre, maya, magkita nisa ko mga ex. Ito nyo, iwa pa mong laman sa ating lahat. Hanggang buhok, kininganam na siya kakulor. Lain na tanawon. Mag-anam day kakulor, basta mainit ano. Yan naman na kanilang badyaw. Badyo. Grabe na po nang imo. Paguli na, di pa man tuwi nga ni kakulor. Di pa Di light. pa man tuwi itom dyan karon kay ning kulor naman siya maadyo. Lain naman tanawon. Di pa kuno light to sa una guys. Karon light na. Hastang naong light na. Very light. Mura na ka na na Amerikanang hilaw. Abo! Hiday ka. Diyan ka tong pagkasal ni Florami guys, grabe na mong panghilak. Gatuto, jagang luha guys, di jid mapugngan. Kanang makita ni mo ang ginikanan ba, diyan ka nang enjoyan kinamanghuran nga. Gikasal, kaya nakasal ba dyan sa pari? Si Manang Hilin, si Ate Esther, si Mama Julie, o katong isa kati na mga tos Manila, din agamo ang bunso. Kaya kami, mga wis-wis raman agamo ang kasal guys, so paman may kasal sa pari. Di ma-explain ba, kanang imuhang gibati nga, imuhang tatay mo paso dyan, samot na nga, mga tiguwang na sila, luay kadyo tanawon nga, imuhang amahan tiguwang na, gakay-akay na laman sa kananay sungkod. Matoy ang gilakan guys, si tatay nga, di ni dyan makita, ogun sa may kagwapa, ogun saya mo ang mga itsura katong naay pagkasal ni Florami, kaming mga igsoon, matoy ang gikahilakan guys, nga, si tatay di makakita, di ni dyan nakita si Florami sa kananay pagpaso, tungod kay kananay buta na lagi si Dja. Mo tong grabing tuto, just kananay ang luha guys, di jid kanang mapudya mo to guys, pasalamat mis Ginoo nga naglampuson, rajid agi diyang kasal. Dja, mo lagi pud to, pagbalik na mo dari Cebu. Grabing huutan na pud sa kananay degan kay karijit raman mi, upat rami kaadlaw kay ang mga bata lagi eskwela man. Kinahanglan na maibalik na pud agilahang kananay module mo to nga. Pagpananghid na huut kaadus kananay degan dja. Nagpegang ragad ko nga di mo tuog ang luha kay maluoy ko ninanay nga makita nga gatutuog ang luha. Ito ra sa biyahe gatutuog ang luha guys, di man gajud lagi mapugngan kay bisag moingan o kananay sibura. Bisan o kananay sibura guys, ladyo manggihapon na kay motabok man o kananay dagat. Ug di lamang gajud ni tabok kuno og dagat kanang dirag bihayonon. Sus magsige jud ko kananay uli guys. Labon nga napagahang kananay mga ginikanan ba, gusto ko nga napa sila sa kalibutan, gusto ko nga silang mahatagan o kananay time mo sila yung gusto guys, pero paningkamutan gyapon na nga, pero nagyapon kung makauli, gusto ko nga napa sila sa kalibutan, ang nanagtatay baskag pa sila, gusto ko nga gyapon silang mabanding, mora dyan na yung gusto. Bahalag muli ko dito, di ko makalaglaag, basta kay sinanay si tatay pero minahang makauban, kay aglaag naraman ang laag, bisag unsang oras sa haka pwede man ka maglaag, pero wag hadyong gusto guys ang priority nga, gusto dyan ko nga pero minahang makauban sinanay si tatay, gusto ko nga naara ko permis ilang kiliran, basta muli ko ka na naibuhol, gusto ko nga sila rajud pirmiyang kauban kanang muli ko kanang naibol, gusto ko nga aghang oras nakapokus ra nila mga igsuon kay bisay ra man pud mi makabanding kay kanilaging ladyo ta. Anja guys, mao ra niyang vlog karong adlaw, anja daghan kaadyong salamat sa perminidyong pagtan-aw kanang sigijig subaybays kanang ang vlog kada adlaw. Daghan kaadyong salamat ninyo guys, anja manggiamping mo permi, God bless ninyong tanan labi nang nasa laing nasod nga nanarbaho, mangyamping mo permin, jumping mo sa inyong pagpanarbaho kada adlaw. God bless ninyong tanan. Bye-bye. Kita-kita ta sa sunod ng vlog. Bye-bye.